Hi! Kumusta? Ang mga bata nga maminaw ug magtuon? Makakaton. Kini si Teacher Helen kaninyo naginamhinam na nga magtudlo aron walay bata nga mabiyaan sa mga pagtuon. Ang mga bata nga kugihan magtuon, taas ang puruhan nga mamahimo malampuson. Mga bata, magtuon na usab kita. Atong tun-an karon ang ang mga punglihok. Punglihok. Sa Ingles, gitawag kini og action words o verbs. Mao kana ang atong pagatunan karon. Unsa man kining punglihok? Atong mainhan ang mga punglihok. Atong magamit ang mga punglihok ngadto sa paghimo og mga hugpulong ug atong maila ang mga punglihok nga gipakita kanato sa mga nakita nato nga mga hulagway. Andam na ba mo nga magtuon mga bata? Sige, andam na ba di ay kamo? Okay. Kung andam na, kabalo ko, andam na jud mo. Iandam o naana ang inyong mga lapis ug papel o paminaw kamo pag-ayo aron makakaton kamo sa atong karon. Okay. Karon, una kita magpadayon, tan-awa ang hulagway nga akong ipakita kaninyo. Unsa man ang gibuhat sa bata nga naa sa hulagway? Nakita ninyo? Naa siya sa kahoy. Unsa man ang iyang gibuhat? Siya ni Katkat. Unsa kaha iyang katuyuan nganong ni Katkat man siya? No? Okay, ani apa ang usa ka hulagway? Unsa man ang gibuhat sa batang babayi? Nga ani akaron dinhi nga atong nakita. Ang gibuhat sa batang babayi ni sayaw. Nisayaw ang maong bata. Nisayaw siya. Okay, ani apa ang usa ka hulagway? Makita nato ang usa ka batang lalaki ug unsa kaha ang iyang gibuhat? Masulti kaha ninyo mga bata kung unsa ang gibuhat sa batang lalaki? Siya ang batang lalaki na misbis o mga tanom. Kita ninyo nga nindot kayo ang tanom nga iyang gibit-bitan. Okay, ani apa ang mga larawan o hulagway nga akong ipakita o sulti, tanawa o gisulti ang mga gibuhat sa mga tao nga anaa sa hulagway. Okay. Ang unang hulagway, unsa man ang gibuhat dinha ni mama? Naa siya sa asa kaha siya karon? Naa siya sa kusina. Unsa man ang iyang gibuhat sa kusina? Ang gibuhat ni mama kay nagluto. Okay, unsa pod ang gibuhat sa lalaki nga anaa atubangan sa mga manok? Unsa kaha ang iyang gibuhat? Nakita ninyo? Ang lalaki nagpatuka sa iyang mga binuhing manok. Nakita nato nga ang bata dinhi kugihan. Kamo ba, kabalo ba mo nga magpatuka og manok? Kabalo ba mo nga mulawg sa inyong mga binhi? Sama sa usa ka lalaki, sa kabatang lalaki, kugihan kayo siya nga nagpatuka sa iyang binuhing manok. Okay. Tanaw sab ang ikatulong nga hulagway.
Unsa man ang gibuhat sa bata sa lalaki? Ha? Okay. Anaa siya sa sulod sa iyang sakyanan. Unsa kaha ang iyang gibuhat? Ha? Nagmaneho. Ang lalaki nagmaneho sa iyang kotse. So nasulti na nato ang mga gibuhat sa mga tao, sa mga hulagway sa mga tao nga atong nakita. Karon, awa usab kining mga mananap o mga hayop. Unsa man ang gibuhat sa iro? Masulti kaha ninyo? Nakita kaha ninyo ang hulagway sa gibuhat sa iro? Ang gibuhat sa iro kay okay. Ang gibuhat sa iro kay nidagan. Tanawa usab ang iring. Anaa sa iyang higdaanan. Unsa man ang iyang gibuhat? Sigurado ko nga ang gibuhat sa iring natulog. Natulog. Ang iro nidagan. Ang iring natulog. Tanawa usab ang langgam. Unsa man ang iyang gibuhat? Ang gibuhat sa langgam kay nilupad. Nilupad siya. Siguro padulong sa punuan, no? Okay, nilupad ang langgam padulong sa punuan. Nidagan ang iro nga nagdala og bulak. Ug ang iring natulog sa iyang higdaanan. Mao kana ang mga gibuhat sa mga hayop nga atong nakitaan. Okay. Sige, mga bata, nakita na nato na ang mga tao o ang mga hayop aduna sila'y mga kakayahan o aduna sila'y kaya nga magbuhat og mga lihok. Sige. Tanawa kini. Unsa daw ang tawag sa pulong nga nagsulti o nagpahayag sa gibuhat sa usa ka tawo o hayop? Unsa daw kadto? Katong nidagan, nagluto, natulog, unsa pa? Katong gibuhat gani sa bata na lalaki, ni katkat, ni sayaw, nagmaneho si papa, o unsa man ang tawag ni adto? Kato nga mga pulong kay gitawag og pulong lihok. Pung lihok. Unsa daw kato mga bata? Pulong lihok pung lihok. Unsa man kanang pung lihok? Ang pung lihok mao ang tawag sa mga pulong nga nagsulti sa gibuhat nga lihok sa usa ka tawo o hayop o mananap. Sige daw, pananglitan ni ana, nisaka. Diba katong lalaki ka ganina, nisaka sa kahoy. Nikatkat, nisayaw, namisbis, nagluto, nagpatuka, nagmaneho, nidagan, natulog, nilupad. Kana ang mga pananglitan sa gitawag og pung lihok. Okay. Sige. Aron ato pang masabtan ang gitawag og pung lihok, tan-aw nato ang hulagway ug ato kining himuan og hugpulong. Okay. Mo kini ang atong nahimo nga hugpulong. Nikatkat ang bata sa punuan. Unsa man ang gibuhat sa bata? Nikatkat. Busa ang pulong nga nikatkat kay pulong nga pung lihok. Pulong nga gitawag og pung lihok. Tan-awa usab kining babayi. Ang hugpulong nga atong nahimo kay
ang babayi kay ni sayaw. Unsa man ang gibuhat sa babayi? Ni sayaw. Busa moingon kita nga ang pulong nga ni sayaw kay pulong nga gitawag og punglihok. Okay, sige daw. Hain man niini ang mga punglihok. Una, ni katkat. Ikaduha, ni sayaw. Nganong gitawag man nga punglihok ang mga pulong nga dunay badlis? Tungod kay nagsulti kini sa gibuhat sa mga tawo nga naa sa atong hulagway. Okay? Sige, ani apa? Tanawa ang mga hulagway ug ato kiningimuan og mga hugpulong. Una, nidagan ang iro. Unsa man ang gibuhat sa iro? Nidagan. Sa ato pa, ang pulong nga nidagan kay pulong kini nga gitawag og punglihok. Okay. Ang nidagan nga pulong kay unsay pangalan mga bata? Pangalan sa pulong nga gitawag og punglihok. Okay, namisbis og bulak si Alan. Hain man ang punglihok nga atong nakita sa atong nahimo nga hugpulong, atong badlisan. Namis di kay nagsulti man kini sa gibuhat ni Alan. Okay, sunod. Ang langgam nilupad. Hain man ang pulong nga hulagway o nagsulti sa gibuhat sa langgam. Nilupad. Busa ang pulong nga nilupad kay gitawag og punglihok. Sunod. Nagluto si mama og utan. Hain man niini ang punglihok atong badlisan. Ang pulong nga nagluto mao ang pulong nga punglihok. Pulong nga gitawag og punglihok. Okay. Tanawa ang mga hulagway ug isulti ang ilang gibuhat o tanawa ang punglihok. Unsa nga punglihok ang atong masulti sa tawo nga anaa dinha? Nagmaneho si Papa og kotse. Hain ang pulong nga nagsulti sa lihok o punglihok. Nagmaneho. Kinin, ang iring natulog sa iyang higdaanan. Unsa man ang pulong o punglihok dinhi? Natulog. Okay. Sunod. Okay, tanawa ang hulagway, isulat sa linya ang mga punglihok. Kita ninyo ang bata? Si Lito, blank sa papel. Isulat ninyo sa blanko kung unsa ang gibuhat ni Lito. Mao kana ang punglihok na sakto sa atong hulagway nga nakita. Sunod. Blank si Ana sa kama. Asa man si Ana karon, ana sa kama. Unsa man ang iyang gibuhat? Mao kana ang saktong punglihok nga atong masulti sa bata nga ana sa atong hulagway. Kini ang iring blank sa iyang pagkaon. Unsa man ang kung sakto nga punglihok nga atong masulti sa gibuhat sa iring. Okay. Sunod. Okay. Blank og libro si Ellen. Unsa man ang gibuhat ni Ellen sa libro? Kung makita ninyo unsa iyang gibuhat, mao kana ang punglihok nga sakto para sa atong
hugpulong. Sunod, ang baka blank og sagbot. Unsa man ang takong lihok nga atong isulat dinha. Kita ninyo ang hulagway sa maong baka. Mga bata, unya akong i-reveal or akong ihatag ang saktong tubag sa unahan sa atong video. Unya, inyong i-correct o i-check. I-check ninyo kung sakto o doon na kamoy nakatunan sa atong leksyon. Sige. Karon, lingini ang punglihok nga anaa sa hugpulong. Tanawa ang hugpulong. Nangitlog ang manok sa kubaran. Unsa man ang hugpulong o unsa man ang punglihok nga makita nato sa hugpulong. Linyahi kini ninyo o lingini kini ninyo aron makita nato kung kinsa ang nakasabot sa atong pagtulong karon. Siyasa ng hugas o plato. Hain sa mga pulong ang punglihok. Sunod. Nilangoy sa swimming pool si Toy. Hain ang punglihok nga makita nato sa atong hugpulong. Okay. Giusig ni Blackie ang kawatan. Masaman ang punglihok nga anaa sa atong hugpulong. Ang bata nagdula sa gawas. Masaman ang hugpulong nga atong nakita. Masaman ang punglihok nga atong nakita dinhi. Sulat ang inyong tubag. Unya atong ihatag ang saktong tubag. Isulat ang punglihok nga gipakita sa matag hulagway. Okay, tanaw na to ha. Okay. Kabalo naman kamo magsulat. Sulat ninyo sa linya ang punglihok nga inyong nakita sa matag hulagway nga inyong nakita. Okay, unsa man ang gibuhat ni mama? Sunod. Karon mga bata, mamalandong kita. Unsa ang tawag sa pulong nga nagsulti o nagpahayag sa gibuhat sa usa ka tawo o hayop? Ini gitawag og pulong lihok, punpong lihok. Unsa man kining gitawag nga pung lihok? Ang pung lihok mao ang mga pulong nga nagsulti sa gibuhat nga lihok sa usa ka tawo o mananap o hayop. Dagan kitag mga pananglitan ni ana, no? Sama sa ni katkat, ni sayaw, nagluto, natulog, mao kana ang mga daghan pa kaayo nga mga pananglitan sa punglihok. Pwede nimo mahinumduman unsa man ang akong gibuhat kagahapon. Tanan nga imong gibuhat, ang tawag ni ana nga pulong punglihok. Tawag kana sa pulong nga nagsulti o nagtumbok o nagsulti sa lihok sa usa ka tawo man. Okay. Kini karon nasayod ko nga daghan na kamog natun-an o nakakat-on na kamo kung unsa ang punglihok. Ato nang ihatag ang mga tubag sa atong mga buluhaton nga gibuhat sa ganina.
Okay, silito. Sa gani kadtong mga bata tan-aw na to ang hulagway o gisulat sa linya ang saktong mga punglihok. Unsa man ang gibuhat ni Lito dinha sa iyang hulagway? Si Lito nagsulat, no? Si Lito nagsulat sa papel. Okay, kini. Unsa man ang gibuhat ni Ana sa ibabaw sa kama? Natulog si Ana sa kama. Ang iring, unsa man ang gibuhat sa iring? Ang iring ni kaon sa iyang pagkaon. Okay. Ang pulong nga nagsulat, natulog ni kaon, pulong kini nga gitawag og punglihok. Okay. Iya pa. Unsa man ang saktong tubag nini? Nagbasa og libro si Ellen. Ang saktong tubag, nagbasa. Tungod kay ang atong nakita nga gibuhat ni Ellen kay nagbasa og libro. Ang baka, blanco og sagbot. Unsa ka ang gibuhat sa baka? Ninyong nakita. Ang punglihok dinhi kay nanabsab. Diba? Nanabsab o nikaon og sagbot. Pwede siya nikaon, no? Kung wala mo kung dili ninyo masabtan ang nanabsab, pwede ninyo pulihan og nikaon, no? Okay. Sunod. Lingini ang punglihok nga anaa sa mga hugpulong. Okay, matulo ba ninyo kung hain ang punglihok na atong nakita sa atong hugpulong? Nilangoy sa swimming pool si Sitoy. Ang saktong punglihok o ang punglihok na atong nakita din ni kay nilangoy. Giusig ni Blackie ang kawasan. Unsa nga pulong ang punglihok? Giusig. Ang bata nagdula sa gawas. Hain man ang pulong nga punglihok. Ang pulong nga nagdula. Punglihok. Sunod. Nangitlog ang manok sa pugaran. Hain man ang punglihok dinhi. Nangitlog. Next. Siyesa ng hugas og plato. Hain man ang pulong nga punglihok ng hugas. Okay. Sunod, isulat ang mga punglihok na nakita sa hulagway. Nagkatkat, nagsayaw, namisbi. Nagluto, nagmaneho. Okay, nakita na ninyo ang atong mga tubag sa buluhaton. Busa, ibaw ko nga, doon na kamoy nakatunga. Ato lang hinumduman nga ang punglihok nagsulti sa gibuhat sa usa ka tawo o hayop. Makaingon kita nga ang usa ka pulong punglihok kon kini nagsulti sa gibuhat sa tawo o hayop. Hangtod sa sunod natong pagtulunan, padayon kamo nga motanaw sa atong mga videos aron daghan kamo makatunan. Walay bata nga maulahi sa mga pagtuon ug masabtan usab ninyo ang mga tabang kini aron masabtan ninyo ang inyong mga modules nga anaa sa inyo karon, no? Pinaagi sa inyong pagtanaw sa atong mga educational videos. Masabtan ninyo ang mga pagtulunan nga inyo karon giton. Sa mga bata hangtod sa sunod natong panagkita. Bye-bye!